Kamo nasayod nga ang mga gipanag-isip nga mga punuan sa mga Hentil nagapakaagalon ngadto kanila, ug ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo. Hinunua, bisan kinsay gustong mudako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. Ug bisan kinsa ang gustong muhawd kaninyo, kinahanglan maulipon siya sa tanan. Kay ang anak sa tao mianhi dili aron pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga dili nila angay nga pagaharian ang mga tao. Ang iyang mga pulong miabot agi og tubag sa usa ka panaglalis nga mibuto taliwala sa mga tinun-an tungod kay si Santiago ug si Juan nangita sa labing maayo nga mga posisyon sa umalabot nga gingharian. Ang kinaiya niini tin-aw nga wala nila masabti. Kini nga mga walay alamag nga mga tinun-an nga gigiyahan sa ilang hakog nga mga kasing-kasing mapahitason ug buhaw sa gahom, apan si Jesus ang malumo mahigugmaon nga Hesus kanunay nagpakita kanila og mas maayo nga paagi pinaagi sa iyang kaugalingong panig-ingnan. Ang paagi sa gingharian sa Dios lahi kaayo kaysa istruktura sa otoridad sa kalibutan. Si Hesus tin-aw og dili ikalimod nga nagpahibalo nga siya wala moanhi aron pag-aalagaron kundili sa pag-alagad sa katawhan. Iyang ihatag ang iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Oo, kita ginalukat sa taas nga bili sa dugo sa anak sa Dios. Ug ang kadaghanan naglakip kanimo ug kanako. Karon nga ang atong lukat na bayra na, kita gawasnon sa paghigugma ug sa pag-alagad.